Nagmalipayon gid ako nga magmisa dinhi sa atong parokya ni San Roque dinhi sa Lipata, ilabi na karon sa Misa de Gallo. Daghan kayog mga memories nga ako mahinumduman dinhi na atong bata pa ako sama sa pagmata sa kaayo sa kabantagon. Ang kadaghan sa mga tao nga mao gihapon hangtod karon ug ang kalisod sa pagpangita og kalingkuran. No sayang uban magdala na lang gyud og ilahang kaugalingong lingkuranan. Ang mga matahom nga mga Christmas lights ug decorations sa sulod ug sa gawas sa atong simbahan ug ang maanindot nga musika ug mga awit. Mao kini ang mga mabalikan nako sa panahon sa Misa de Gallo dinhi sa atong parokya ug mapasalamaton ako karon nga magsaulog nining santos nga misa uban kaninyo. Bag-o usab na mga memories nako sa Misa de Gallo karon isip usa ka pari, isip usa ka sulugoon sa Dios ug sa iyang katawhan. Maigsuon daghan kayo kanato ang nahimog ng mga lampuson sa ilang kinabuhi, sa pag-eskwela, sa pagtrabaho, sa career, sa love life ug uban pa. No, recently daghan kayong mga results sa mga board exams nga migawas ug I think nay uban nato dinhi ilang mga anak, ilang mga kaila, ilang mga friends nakapasar sa board examinations. O kining mga kalampusan nato kay nakahatag gayud og kalipay sa atong kaugalingon, sa atong banay, sa atong mga higala ug sa mga tawo nga nakailaka nato. O kining nakalipay nga atong nadawat dili pwede lamang nga atong tipigan diha sa atong kaugalingon. Usa kini kakalipay nga buot gayud nato nga ipaambit sa uban. This is a joy that we cannot just contain in ourselves, but something that we need to share. Mao nga naa kitay makita usahay nga mga post sa Facebook o kaha mga streamers or tarpaulins nga mag-ingon, congratulations for passing the examinations. We are very proud of you. Or congratulations for winning the gold medal, etc., etc. Lain-lain nga mga achievements. Kini nagpasabot lamang nga kita gusto nga mupaambit ngadto sa uban sa kalipay tungod sa kalampusan nga atong nakabot. We cannot just keep something that makes us happy. Mao nga giingon ni Pope Francis sa miagi nga World Youth Day dito sa Portugal, joy is missionary. Tungod kay ang kalipay dili lamang nato matipigan, we share, we go out alang sa pagpaambit ngadto sa uban. Ug mausab kini atong nadungog nga gisangyaw sa atong ebanghelyo karon. Si Maria human nga makabati sa balita gikan sa anghel nga siya mahimong inahan sa Dios, miadto dayon sa lugar ni Isabel nga iyang ig-agaw. Ug si Isabel usab nagmabdos na ni adtong panahona kang Juan. Ug sa dihang nag-abot na silang duha, ang bata nga anaa sa sabakan ni Isabel miulpot sa kalipay sa pagkabati niya sa pangumusta ni Maria. Kining duha ka babayi nga nagsabak, nagkumustahanay ug puno sa kalipay, nagpaambit sa kaayo ug grasya nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Both of them were pregnant. Both of them were filled with joy. Si Isabel nga tigulang na nagsabak kang Juan, ug si Maria nga batan-on pa og gisultihan sa anghel nga mamahimong inahan sa Dios, nagsabak kang Jesus. Sila nga duha nakasinati sa dakong kaluoy ug kaayo sa Dios, ug kini nakahatag gayud og dakong kalipay kanilang duha ug sa mga tawo nga nag-alirong kanila, ang ilang banay, ang ilang mga higala ug mga kasilinganan. Ug ang nahimong tinubdan sa ilang kalipay mao ang Ginoo. Mao nga mga kaigsuonan ko diha ni Kristo ko atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Malipayon ba kita karon? Are you happy? Lawa lagi tubag. Dili mo malipayon? Akong usbon, malipayon ba kita karon? Ug unsa man ang makapalipay kanato?
Ala, wala na ito bag. Unsa man ang source o tinubdan sa atong kalipay. Kini nga mga pangutana, nindot kaayo nga atong pamalandungan. Ilabi na nining Misa de Gallo, isip atong pagpangandam sa umaabot nga Pasko. Atong makita dinhi sa atubangan ang mga kandila sa atong Advent wreath. Tulo na ka kandila ang gidagkutan, ug ugma pohon ang ikaupat nga kandila. Kini nagpasabot nga umaabot na kayod ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, ug ato nang masinati ang iyang kahayag. Kung kita magpaduol sa Ginoo, adunay kahayag nga atong madawat, nga maoy maggiya ug maglabdag sa atong kinabuhi. Nindot kaayo kining nagapakita nato sa pag-anhi sa simbahan aron sa pagsimba o pag-apil sa Misa de Gallo. O kita nang lakaw o nagbiyahe gikan sa atong mga panimalay agi sa mga kadalanan nga usahay mangitngit, o kita nagpadulong dinhi sa simbahan nga nagsiga sa kahayag. Kita isip usa ka katawhan sa Dios, mianhi gayud aron makadawat sa kahayag gikan sa atong Ginoong Hesus. Kahibalo kita nga kung kita mapalayo sa Dios, mas maghari ang kangitngit diha sa atong kinabuhi ug walay tiunay nga kalipay. Apan kung kita magpaduol kaniya, adunay kahayag, adunay kalinaw, adunay kahupay nga atong madawat ug masinati bisan pa sa daghang mga pagsulay ug kalisdanan. When we are close to Jesus, the light, there is joy, there is peace, there is consolation, despite challenges and problems. Apan kung kita far away from the Lord, there will be sadness in our hearts. Mga igsuon, nindot usab nga atong balikan ug mahinumduman ang mga kaayo sa Ginoo nga atong nasinati sa atong kinabuhi. Ilabi na nining tuig 2024. Sama kang Maria ug Isabel, sila nagsaulog sa kaayo sa Dios nga ilang nadawat. Ug kini nagdala kanila sa pagkamapasalamaton ug pagdaig. Kay balo ako nga daghan kanato misimba nining Misa de Gallo tungod kay anaa sila'y gipangayo sa atong Ginoo. Apan anaa usab dinhi kanato nga nisimba aron pagpasalamat sa atong Ginoo. Kung kita nangayo, kita usab kay balo nga mopasalamat, ilabi na kung atong nadawat ang atong gipangayo. Ang santos nga misa nga atong gisaulog karon gitawag usab nga Eucharistia, nga sa pinulungang Griego nagkahulugan og thanksgiving. Kining santos nga Eucharistia, mga kaigsuunan, usa kakasaulugan sa pagpasalamat, sa thanksgiving ngadto sa Ginoo. Mao nga matagsimba nato kung mangayo kita sa Dios, ato usab siyang pasalamatan sa gasa, ilabi na sa paghatag kaniya kanatong tanan sa iyang anak nga si Jesucristo, nga maoy nagluwas kanato sa atong mga kasalanan. Ug kini makahatag gayud kanato ug dakong kalipay. Kalipay diha sa Dios, pagpaambit sa iyang kaayo ug pagpasalamat. Mao kini ang nahitabo sa dihang nag-abot ang duha ka babayi nga nagsabak, si Maria ug si Isabel. O kitang tanan usab giawhag sa pagbuhat niini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga kung kita makasinati sa kaayo sa Dios, kita magmalipayon. O kini dili lamang nato matipigan, apan kini ipaambit gayud ngadto sa tanan. Ug sa katapusan, kini maghimo kanato nga magmapasalamaton. Sa atong pagpadayon ining atong santos nga Eucharistia, atong hinumduman ang mga kaayo o grasya na atong nadawat. Atong buhion ang kalipay nga dala niini ug magmapasalamat kita kaniya nga maoy naghatag niining tanan.
unsa man ang naghatag og kalipay kanato karon. Hinaot paunta nga si Kristo mao ang tinubdan gayud sa atong kalipay. Si Maria ug si Isabel nagmalipayon diha sa Ginoo. Ila kining gipaambit sa usag-usa ug nagdala kini kalipay kanila ug sa mga tawo nga nagpalibot kanila. Ug pinaagi sa kalipay nga ilang nadawat ug nasinati, sila nagmapasalamaton, sila nagdaig sa Ginoo. Kalipay diha sa Ginoo, pagpaambit sa kaayo sa Dios, pagpasalamat. Amen.